Hi guys, good morning everyone. Udto na ko ning bangon guys, kay holiday man karon walay work si Banana. Ning bangon ko is alas 6:20 na guys. So maunang karon pa ko magkilis og bugas para pangahaw. Ang katud ang giluto nako nga kapayas gabi guys, di ara guys ganahan kayo akong mga dogi. Oh. Wala na ko naka-video gabi guys, kay ang akong cellphone nalubat. Karon magkilis na ta. Oh, kanon. Guys, wala siguro agas unya naraba ko daghang nilabahan gani. Pero ako aran nang labahan dayon di lang na ko ilabay ang akong ninaswasan kay may na lang ibanwa sa mga sa kong mga dogi og i-flash sa CR para dili masayang ang ato ang tubig kay walay agas karon guys kay pila ka adlaw mi na ay agas diri. Initon ra na ko ning kapayas unya guys kay lami kay siya pagkaluto guys, lami gidi ay guys, tinuod gidi ay nga ang kapayas wagulan siya og kaning Mercury tuna lami ay mo labaw pas kaon ni. Dagan kay nakaon si Banana baya. Dagan kay siya nakaon gabi asa ko dagan kay kog nakaon. Sayonan mo guys ikatulog ko ning dungag og kaning kanon guys na dagan nakaon lami gid siya ay promise. Pati kung mga dugi bisag manag pangaon pagpangaon namo magsige gyud pag pangayo og kapayas. Naunsa. Ini kay siya. 16 sa naman taron 16. Init na guys, o di ko kalimpyo karong gawas kay init. Yan. Kani ako ang ipangsabaw kay wala na may tubig diri ang baldi. Ang hurot kagabi kay gihugas ako sa kapayas pa guys. Kahugas. Okay na. Ako guys maglong ako kay sukdo nagra ako dire dili itakos-takos nako og kuan kay mas naanad ko isukod sa kamot. Hi day, gutom na day akong inday guys, naglili na guys, ganahan sila sa kapayas guys ay. Napami nabilin guys oh. Ang katong sobra, isa man ka kuan akong giluto kagabi guys. Isa ka buok na apay isa. Unya kung magluto ko nagbalik unya. Ngay na po isa dito kay duhaon ako kay para daghan kay ganahan sila mga on guys kana gikuan man ako pagluto guys gihumok na ko ba. Gihumok. Oto nga. Si Banana guys, perting kaon kay humok kaayo kapais pagkaluto na ko guys. Ala nga dili mahumok nga. Sa uling giloto, di perte yung humuka. Kaya kung sa gasol to, di ito humok guys, kay kanina budget ta gasol. Kay dugay para ba ang sweldo, mahapdan niya ito sa gasol.
Ya kay sa uling man naluto guys, mo itong nahumok jud guys siya. O plus initon pa dyan na ron. Samot nagkahumok. Unya ra na ko ni dapat initon kay sayo pa baya kaayo. Mga alas 7 kapin, alas 8 ano. Initon. Kani ako anong initon kay mag-inom ko water. Aligam-gam akong initon nga ay inom nga water guys. Tapos mag-init ang water. Kasi ako na pabukalon kay init naman na nabilidaan. Water every morning ang kaning aligam-gam guys. Oy lami imnon. Ay in Jesus name. Na guys, ini nato ni. Na init kaayo guys, ang saan ako pagtiwas ani upuan. Dili ko makalimpyo sa gawas ron kay init kay sa tanan makapagtong. Kanang mag-sunburn ta, mangikuan ba, magpanit-panit ang atuang kapanitan guys. Ana. Among sala guys, oh limpyo pa kay na among sala pero ako ra gyapon na siligan karon. Every morning man ko magsilihig, dayon pagkatutaan na pud silig kay ang duha nako kay dugidog sana si Dagol ug si Inday. Kato si Rosel nako labaw na manguan ang balahibo ana. Munang kinahanglan gyud mi magsilihig pero bintay na siya sa balay. Tama na nin ko ano hinon nalimtan ni si kuan yaw yon nalimtan ni bukal lagi din siya. Atong kun ang tubig nga ini kanang bugnaw so dili ra kaayo siya init. Din mo ay ato ang innon guys. Then butangan nato og kaning bugnaw nga tubig. Di po siya di po sa replikan kaning diri ra sa tuang ano ani. Okay. Tara guys, muratag na ngapi. I-mix na to, mix well. Para di ka init, mapaso atong simod. Gasa na to ang kutsara. O balik na itong butang diri para dili goot. Nansaw ni kung manahuna nga sulod man ang lambutong, lami man ka ang butong. Mag-inom tag water guys. Magkuha ditag herbal unya sa gawas guys. Kalami sa mamati guys. Magkuan kog vitamins ako sa vitamins kay mag-inom man ako vitamins kay kagahapon nalimtan ako ginom akong vitamins guys, nakahinumdum ko odto na kaayo dapat pag mata inom din tag vitamins guys. Ana inday sa balita. Inday agol labot agol
atong vitamins. Mga tag-inom. Dayon, manguha na po ta og alternate, guys. O, kanin. Kuan. Serpentina ni banana. Manguha na po ta. Kuan si Dagol dito. Nangi si Dagol. Nangi si Dagol diri gapit, guys. Ay, trapuhan ako. Wala lukin si Dagol. Sige ka, nanging gawas. Lungi, agad po nanging sabag. Lungi ko. Ano na, Rochelle? Anong nagkuha naman po na? Nagpaso-paso. Mukhaon na po. Ano, Rochelle? Rochelle na palangga. Kayo. Hugas tag plato, guys. Ako sa aming hugasan. Ay, tanong nga og kuan, guys, butter now. Herbal leaves. Og flowers atong butter meat. Guys, ito ang sabnan atong banggira para mut.
Na guys, so manatag paghugas. Kunin ko anong ang kanang sugangan kay para di guot diri. Ako ang ihipos. Gabi wala ko ni nahipos guys kay init pa magud kayo nya napa siya ganing kuan ba kayo. So ako ni ihipos akong nilim kuan diri sa banggira kay sino kay banggira guys basta limpyuhan na ni iyang abog. Limpyo kaayo ang magsino-sino ang banggira mura pud siya kuanan og klorin. Mo na diri na ko na diretso pag na isulod kay para double purpose malimpyo ang banggira. Ara guys, oy ko ang kamot. Hawa guys, ara guys. Ara. Mga ko man iana guys, oh. Iana ran na nako di. Musamot kasinaw ang tuang. Kuan agoy, wa na di na matarong. Kuan guys. Kanili ay musamot kasinaw ang ato ang sa man kung agtang ang kuan na Darungan sa nato to ang camera kay ning hangad ra siya. Ana. Sibog na to ni. Kung hiugasan guys, ako ra gyapon ipatong og lamisa kay gamiton man gihapon ni karon. Dangan manigbulak og kuan. Bulak og herba ay kaning kuan. Kaning blotter net. Dangan og serpentina, tambal banana. Nahumok ba ang ubo ni banana guys? Kay kanang serpentina tambal man po na sa ubo. Kuan na iyahang ubo ni okay na. Manguan ko lamisa. Mo ni ako ang permerong trapo sa lamisa guys. Unya na po trapuhan na po na diha kay ang atong mga miming gasigi og tungtong na aya ko manguha og herbal guys.
Okay, manataog. Tapos sa lamisa. Upang lubot. Pero okay rin na siya matulog yung way. Kaya may trabaho. Holiday man karon time niya nga ting pahuway. Saya nga sa init na. Kuan nilabag sa gihumulan pa mangunang ko guys. Unya pa to na ko kuan. Hindi ganin ta karon magsugod nagpanglaba kani tras wala pa ang init. Nya manglaba ko karon guys. Anya naa si banana magyaw-yaw na ko na siya guys. Maingon na ko na siya. Ahaw niya na manglaba kay napak na ako di ari na mo ano giyaw-yaw na siya. Mao na guys, wala na siya. Todo jud ko glihok sa kong mga trabaho. Kaya unaan na siya guys, magyaw-yaw man na siya guys. Ingon din na siya. Time na to maglambing-lambing kay naara ko diri. Ana din na saon na na. Kay time daw sa iyong trabaho. Ano siya sa trabaho, asa diri. So karon guys, ano sa bali ako sa nina. Manguha na taog herbal dito sa tong gawas. Uy! Good morning! Uy! Good morning! Uy! Uy! Ginoo ko ni mga bataan eh. Puno baka itong galon dito. Ako ni ibo po silang ihi kay para di sila manimaho. Good morning! Akong mga si Dodong Amay. Hi Dodong. Asa siya papansin dito eh. Papansin din ba? Mickey! Amang kagikan Mickey, galaroy-laroy. Ang serpentinang banana o dako na kay na ilahang gi kaon. Saguting paita hala mga aon. Papansin kini si Bots. Oy, ang tae basa. Ana puno day ang galon diri o sa tulo sa ulan. Agoy na ay mga kuan. Kita nga ito ni direct para magkuhan ng tubig. Dagan mo. Para masaluran ng tubig. Ay, dari o. Magkusog kang kuhan dari o. Ngayon, kuha tag daspan kay ato sang ang gabon guys o giputol na ako guys ang katong ningta ning salingsing na nanaghan hinoon siya nanaghan siya kani ako na pinilipyuhanan diri kay nanguguwang na George Strigan adapted nga dogi. Ang adapted nga dogi ito ara dito ay Arita. Wala man diri ang silihig. Ay ayo. Sa pikas ang silihig. Naan lang din nato okay basa dito. Ay basa uga. Dala, dirita. Five.
Te, ako ano na imong karton, te? Galing. Ako man dire. Dara la, kuran ang kwaon diha. Thanks. Hi, bebe. Wala klase, no? Holiday. Saya, masaya siya kasi wala klase. Si Baby Win. Pero na ko na ibutang, guys. Anak, guys, anak. Hello everyone, di ara ang Loternet. Gamay ra bulak ang ako, guys. Diri ko nangayo sa among silingan. Kay daghan kaig bulak. Pero team. Manat at panguha, guys. Dahil nakulo, namatay itong serpentina diri, guys, oh. Sensitive ka ng serpentina, guys. Gamay ko, malayos dayon. Diriran na ko na ibutang kay uga atang, oh. Diriran na ibutang kay di man na maabot nila diha. Oh. Atang na. Ay serpentina diri, guys. Diri ta mga di ara, oh. Gikan ni dito sa kuang tanom nin turok diri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diri na lang ko manguha kay sala ka na kuan na doble. May doble na kukuha. Di na lang. Ana. Dayon manguha taog. Dahon sa kapas na bugat man na ipatindog, eh. Nabuhi gyapon siya, oh. Giibot naman ni siya, oh, nabuhi. Diri na lang ko manguha. Ang problema asa ko moagi. Ara. Gitanong gid ay siya, oh. Gikalan. Na lang na, oy, gikalan hindi na, oy. Agay. Pagas ay dahon. Di na ko mananghid kay po ay dalan diri, oh. Ari, oh, na ay dalan kadi ay, oh, pero habog turang kapayas, guys, ay diha ko manghid, guys. Ihita ni jo yang kuan. Yang kapayas kay. Mayo tagahan. Ini raman kay kuan naman yung nawingig na.
Hello everyone. Nagbulak si Juju. Dari na na kay para di maabot sa mga kurukong. Oh, gaatang oh. I charge. Trigan. Masa talagang kay tubig diri guys, silingan. Masa, Trigan. Adapted oh. Tagbo din na siya. Mono ha. Mabalik na ko diri guys. Samok jud kay ni siya. Oh, good morning everyone. Arang ako ang tanglad guys, diri na ko gibutang kay ngano. Hotdo nila og kwak-kwak, tanawa oh, mga killer kini sila tanong ba. Murag mga buang. Nalimot ang labay sa kuan. Paano mga silhig kay. O di na to ni isang at maimpas ng silhig. Killer kay si Bots. Di ko masigig pangilabot ng baba ni mo ba? Natunon ko ayo. Kuhaan na to tong serpentina. Kuhaan ako na doble man. Bulak og ang akong baliti guys. Oh, nag-chain sleeves siya guys. Oh, ay nabali na bago na pud iyang mga dahon o bagong turok. Ang ako ang miracle tree na buhi na nanambok nagbalik. Ay, mga tagak. Ara tong kuha. Wa pag yun ako intaw na tanom ang kuan. Ang gabon. Nilag di ni mga matay ning gabona ni. Kaya sana ko na ibutang kay maabot ni Bots. Nang naibula. Ala pa. Dili ba? Kuha na tong karton. Kay gamit kaning karton. Dili na ko gipang tungtong kay ang lakdanon kay baba nagatang. Wala, nahulog ang mga dahon. Wala. Okay, gamit ni. Itong sana ko ni dire. Di man ni mabasa dire kay naamay. Anak lang sa ini. Anak. Hindi na ko dire man. Pero guys, anak lang na diya sana. Hindi na mabot ni Bots. Samahan, Miki. Nawa diya ba? Sa mukha dyan ni Bots ay. Naluto na ato nilong agay. Warm na siya. Gasan sa nako ni ang butternut. Kay para ibutang sa baso. Naga po kay bayabas guys. Butternut bayabas na akong ginainom. Minggani guys, wala na hulog. Minggani, ming atras ra siya. So guys, diri ra tataman guys. Salamat sa inyong pag-subscribe sa kuang YouTube channel, sa inyong pag-like, follow, share sa kuang Facebook page, Facebook account, TikTok og Reels. So karon tong kinuha di ara, natay kapayas, natay butternut og
serpentina. Nadoble na ko ang serpentina pero sige lang kay para unya po ni banana unyang gabi niya. So bye everyone, amping tang tanan. I love you all. God bless. Ako mga supporters diha, amping tang tanan. God bless. I love you all.